Karong adlaw ania kita sa lungsod sa Dumanhog aron pagatilawan ang ilang duha ka mga lamiang pagkaon ang gitawag nilang chula ug ang bisnok. Dali na mag-uban kita. Sa dili pa nato tan-awon ang mga espesyal nga pagkaon, dili gyud nato pakyason ang paglibot-libot sa lungsod sa Dumanhog. Samtang kami nagsuroy-suroy sa Dumanhog, amo kining naagian na spillway na bag-o lang giinogurahan ni Gobernador Hilario Davido III. Human sa atong paglibot, una na natong giadto ang nailana og tatak Dumanhog ang bisnok o ang Bisayang manok. Lahi ra gyud kaayo gikan sa atong naandang lechon manok tungod sa pamaagi sa iyang pagluto. Gidak-on sa manok og talagsaon niyang lasa nga maoy gipangita sa mga tawo nga nakatilaw na niini. Giingon nga ang pamaagi sa pagluto sa bisnok nagagikan pa sa ilang katigulangan o gipadayon kini hangtod karon. Buhalin ta dili umino sa 200 kabuk manok kada adlaw. Ina na kuha ng atong Bisayang manok pangita gyud sa makatilaw. So nagingon nga once you tasted, you always wanted. Mulanat lang og 30 minutos ang pag-asal sa manok diha sa nagdilaab nga baga ug matagamtam na nimo ang kalami niini. Ug nasayod ka ba kung unsay nagpalami pa niini? Pues, mao kini karon ang giukay ni Ate Welma nga puwerte jung humutag gikan sa paghaon sa manok dungan sa pagbubo sa sabaw. Wow! Kini ang bisnok sa Dumanhog. Mao na kini ang bisnok sa Dumanhog. Apan dili lang bisnok ang lamian dinhi sa Dumanhog, aduna sila'y bag-ong lamian kaayo nga pagkaon. Ug usa sa lamiang pagkaon nga sikat dinhi mao ang tsokolanay nga sama ang katamis sa pahiyom sa mga tao dinhi nga natabangan ni Gobernador Junjun Davido III. Dinhi sa highway sa Dumanhog, makaplagan nimo ang usa ka bread ug snack bar nga bag-uhay pa lang nag-abli sa miaging tuig. Misikat kini sa mga taga Dumanhog kay gawas nga barato, lamian pagyud kaayo ang chula o tsokolanay nga murag pizza ang nawong apan aduna di ay chocolate sa sulod. Ang tsokolanay mao karon ang bestseller ug ang bag-ong gikawilihan pag-ayo sa mga tao sa Dumanhog tungod sa iyang kalami apan presyong pangmasa. 8 become famous kitungod sa mga estudyante nga magkaunay dito. Magbilin lang dyan sila og kwarta para lang dyan makakaon sila og tsokolanay. Tingala ko daghan kayo maghulat mga estudyante, bahalag hapon na kayo basta makakaon sa tsokolanay. Maghulat dyan na sila kay barato ra. I-serve o ibaligya kini nila nga init pa aron matagamtam ang naglanay-lanay nga chocolate sa sulod sa pan. Yum, yum, yum! Perfect for merienda, mabusog gayud ka nga dili maguba ang imong pitaka. Karaang pagkaon nakabahin sa kasaysayan ug kultura, bag-ong pagkaon nga injud sa masa, karaan ug bag-ong putahi nga pulos lamian. I love Dumanhog and you'll love it more kung imo pa jud ning matilawan kining duha ka mga lamiang pagkaon dinhi sa Dumanhog. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.